Ayun na sa itong pagtuon sa 3 steps ang observe, interpret, apply. So sa mga previous nga video inyo nang hibalaan about observation. So ang observation katong what do you see mo itong nakita nato. So sa padayon sa itong pagtuon, mo ni siya ang continuation sa itong pagtuon yapon no. Pero bago na ko ni siya ipadayon, so ayaw kalimot pag subscribe basin og na naka-view lang ka ani. So kung gusto nimo mo padayon og tanawanan niya, so mas tindot ko mag-subscribe ka para updated ka sa mga sunod pa nga mga video. So kini sa pagpadayon nato sa observation. So muna nila na kita nato nga observation di katong unsa tong nakita what do I see ug na siya 5 ka reason ngano nga lain-lain imong panan-aw nganong lain-lain pud ang atong panan tungod kay we understand differently, mag-jump tayong tao niya mutin pud ta pud ka nang dili ta open sa mga bago nga butak niya kung atong sabton pud part lang gyud sa whole, portion lang ba dili ang pinahol. So muna siya no. So muna siya nga mga rason kasagaran nga nganong dili kayo mayo atong pag-observe. So kung sa pagpadayon nato sa observation ng gihapon, yung una nga method manggot is observation. So nanatay gamay nga knowledge about observation. Padayon ng gihapon ta no. Then another there's observation. Observation is imong man nakita sa Bible. So obserbahan po nato ang Bible is a literature. So ang Bible man good is na literature na siya. So una siya unahon nato na siya obserbahan na siya ang Bible is a literature. So kay literature man ng Bible ato i-consider yang historically ang history niya. Wala man gud na siya gisulat karon. Sa una pa mangguna siya nga panahon, gugay na siya 3,000 years ago sa Old Testament, 2,000 years ago sa New Testament. So historically ano niya, atong balikan. So atong sabton ano niya, consider na what do I see, ang mga historical na niya behind. Next is ang culturally. So sa literature na consider kaya po natin kung saan ang kultura nila. Like for example sa Israel, kung saan man ang kultura nila dito kanong matagas manog sinina, ano ang kultura nila nga pag musulod og balay manghugas og tiil. So i-consider nato na mga kultura kay maaring alahi ang kultura nato diri nga mga Pilipino, pero sa pagka kultura diha sa Bible times. So dapat mahibalaan nimo ang kanya-kanya kultura labi na sa nasulat sa Bibliya nga mga lugar, mga tao, mga kultura nila dito. Then, literally, so sometimes mabasa ta John 3:16, katulang portion nga gamay, o Matthew 7:7, gamay lang kay dapat literally. Ang first og second, up to the whole na siya, dapat ang literal na niya, dili kay portion lang imong nga sabton, dapat i-usahay na siya connection. So sa una man ang Bible is wala gyud siya kanang numbers ba. Butangan lang maguna sa Geneva og numbers and chapters. So kay murag story na siya nga whole na siya. Butangan nila na karon kung matempt manggod ka kung dito ra ka sa portion siya gamay lang kayo. So dapat yung sabto nimo ang the whole niya, ang whole literally niya asa nagsugod ang story before and after. So that is literally no. Then next is logically. So tanawan lang pud nimo ang logic ano niya. So nanay logic siya behind no. Ang pinaka major section, immediate text niya, sa gyud yung immediate text niya sa major section niya. So ato na siyang tanawon ang logically niya. The next is contextually. So ang context niya, ang immediate context niya atong tanawon kung unsa ang context bit ana niya, unsa ang context ana niya sa Bible. So karon, kung ni siya i-consider nimo sa Bible sa pag-observe nimo ang historically, logically, culturally, literally o contextually. So padayon na no. Then grammatically. So bisan ang mga language niya, kang language man sa Bible, ang pinakauna, ang Hebrew is Old Testament. Ang New Testament, ang original is Greek and Aramaic. So, para sabtan gid nimo na siya maayo, so mubalik ta sa original language sa niya. Kanang mga work nga kuan karon is di ka na expert naman na sila, pero atong i-consider ang grammatical niya. So, ang word study kinahanglan kabalo pud na niya grammatically atong obserbahan. Then, wala siya no. So muna siya mga good skills. Another na siya, so what do I see? Tanawan ng picture, sama na siya. Diba nakita niyo murag tao nagbumba? Isa sa mga paagis sa good observation para ma-observe gid nimo og maayo, even the Bible ma-observe nimo siya og maayo, dapat kini imo himuon. Is bombard the text with questions. So dapat gid daw bombahan nimo ang sa ka text sa daghan kayo nga pangutana. Ngano man, ngano importante man ang question. Importante ang question kay kung ma-develop ang imong art of questioning,
Diha nimo ang question man god mo ay mo abre sa mga pangutana, mo sa mga tubag. Kung daghang kag mga pangutana mas nindot may para mabrihan. Example ani so bombard that execution, like for example ang verse ana niya simo na siyang daghan kay mga pangutan-on nimo na siya. So sama na ini ang mga pangutana. Unsa man ang mga pangutana? Di ba kung mobalik na sa kuan 4W and 1H. So the same na siya ang pangutana katang where, why, what, when, who, how. So pwede na siya magamit diri sa Bible. Need kay na siya, wag importante kay na siya sa imong nga pag-observe nga para imong makita gyud ang daghan nga mga pangutana. So mo ni siya no sa observation 5W and 1H sa who. Ang who kasagaran mingkag example na to. Who's karakter. So ang karakter niya writer. Kinsa may nagsulat like for example sa Revelation. So kinsa nagsulat sa Revelation? So, mingka nga si John. Kinsa nga John? Writer no. What story nga nang gisulat man na niya? Kano sa when? Kano sa nga time? So, 90 to 98 AD. So, where? Asa man na siya nagsulat ani? Asa nga lugar? Sa place sa Patmos. Ano man? Dito na exile siya dito. Then why? So may reason niya. Para muhatag og kanang warning o advice sa katong 7 churches. So nakay ka ng kuan mo nang obserbahan. So nga muna nga mga pangutana ang imong pangutana din how. No? How? What means niya. So imo na siya ipangutana kanang who, what, when, where, why, and how. So importante kay na siya nga bumbahan nimo og daghan nga pangutana ang text sa Bible para imong mahibal-an. Then so mao ni siya no kung ato na siyang ihan ay ang who, what, when, where, and how. So who is the writer para insakto gyud kayo ang imong pangutana pag mingig who ang imong pangutana who is the writer, kinsa ang writer, who are the character involved, kinsa man ang mga involved ana niya nga kuan nga mga karakter, like for example kinsa man ang mga involved ana karakter kung sa Old Testament ka, kung mga story kasi kinsa mga karakter ato nga napil man na siya sa kuan. So nga ana no ana niya who are the audience, kinsa man pud ang audience kung like for example na nagsulat si John nagsulat siya, kinsa man ang kinsa yung nagsulat sa John 2:16, kinsa nagsulat sa John si John the Beloved. Kanang sulat man niya, kinsa yung sulatan, kinsa man yung audience atong time. Makabalo ka kinsa diyan. So kinsa ang audience ato niyang event, kinsa yung isulat na to na who is the recipient of the book, kinsa man ang yang gisulatan, kinsa man ang makuha niya. So importante kay na siya nimo nga ipangutana no. Where? Asa man siya gisulat? Ngano man nga kinahanglan mo ibalaan nga asa na siya gisulat, where it is written, because mahibalaan mo na siya nga kung kano sila tungkol makabalo kag unsa ang reason ana niya nganong gisulat na niya og katunga panahon no. Where it was written, asa nga lugar, where is the event, asa nga event, where did it happen, asa ni nitabo, where it is said, asa ni siya nagsulti, where it is done. So importante na siya ipangutana. Then next ana niya is why, ngano man why it is written, nganong gisulat siya, why they devote themselves, why they are on the place, ngano na siya sa lugar, why they see the world. So nga naman, no? And another, so what na po nga pangutana, what are the events? So unsa man ang event? So, what are the teaching? What is the purpose of writing the book? So unsa man ang purpose ng writing the book? What is the meaning of the words? Unsa meaning aning words? What is the important terms? So importante ni siya nga makita kay kanang mga unsa mga important terms niya. Sometimes ang Bible magudis na siya mga keywords nga mo unlock the keys. So importante na siya what is the important terms ani niya. Then when it is written, kano sa ning sulat? No, when did he see it? Asa ni siya? When it will happen? When it is said? When did he do it? When did this event take place? So isang importante na siya sa when nga pangutana. Din sa how nga question, kini ang mga importante kayo. How the author illustrate the event. So yun sa author pag-illustrate ang panghitabo. How did it happen? So paano ni siya nitabo? How can we relate the story? Paano na relate ang story? How does the book apply as to o kung saan na ito pag-apply sa book sa atong panahon karon kay ang book man god, ang Bible is gisulat na siya author ug na siya gisulatan. So we put ourselves into the author's shoes. Butang na to yung emotion tanan to siya o para mahibal-an na to kung unsa ambot pasabutan niya. So kini siya mga pangutana mo ni siya ang importante kayo sa atong pag-observe. So timanan na to ang who, what, when, where, why, how. So mas nindot kung kaya ninyo ni ma-review kanya video, balik-balikon ninyo ni may screenshot man yung makuha niya siya, so pwede niyo siya matimanan. Then another, padayon ta sa observation.
So, di ba, observation, interpret, apply. So, muna siya nga method. This is the effective way to study the Bible, this method. So, kining observe, interpret, apply. Pero kung dili ni mo ni siya mahanay, posible nga dili mayo ang imong pag-interpret sa Bible, ang pagsabot. Ngano man, dili pwede nga mauna ang interpret. Una ka, pag tan-aw nimo sa Bible, pag mo sa text, ay but pasabot ani kani, dili observe sa, no? Sa pag-ano no, pagbasa nimo sa Bible, John 3:16, pasabot ani kani, nindot ba no? So dili na siya, dapat observe sa, ano kang sulat ni, ano kang kuan yan, ano. So dapat observe sa. So fill in the, so man siya no. Dili pwede nga mauna ang kanang interpret. Dapat unsa man ang una, dapat observe sa gyud, no? Pagbasa nimo sa Bible, observe mo ano kung sulat man siya. Unsa kay rason nga gikuan siya itong mga question, no? So, sunod, observe ang una. Kinahanglan obserbahan sa nimo maayo. Kay kung tama man gud imong pag-observe, observe ka, tama imong pag-observe. So, tama pod na sa pag-interpret pod nimo, tama pod nimo pag-interpret, so tama pod nimo pag-apply. Pero pag mali na imong pag-observe, so ay mo pag-interpret, mali pod. So imong pag-apply, mali sab, mali na imong pag-observe. So, dahil tendency nga mali gid pud na imong pag-interpret, mali pud imong pag-apply. So ang tama, ang tawag ana sa tama imong pag-observe, kay kung tama imong pag-observe, tama pud imong pala, ang tawag ana is accurate. Accurate gyud kay na siya basta tama imong pag-observe ug tama pud ang imong nga pag-interpret. So karon kay tama ang imong pag-interpret, pag-observe o pag-interpret, ang tawag niya is adequate. Karon sa pag-interpret pud nimo pud o pag-apply, ang tawag pud ano niya is unsa man, adequate pud. Accurate to siya pag-observe nimo, pag-interpret. Karon pag-apply na nimo para sa man nga text, unsa kay connection ini sa kuha, so adequate pud. So epektibo na ni sa kuha. Sometimes dili na to ma-relate ang Bible kay pag-observe pa lang nato mali na. So mali ang pag-interpret, mali po ang pag-apply. So dili adequate, dili gyud haom sa tuwa ang atong mga words sa Bible ba. Dili gyud accurate, dili gyud adequate, marabag ni gamit og text sa Bible, ni gamit og mga verses sa Bible, pero dili to insakto nga para sa to kay dili mo gyud adequate sa tuwa. Pero kung imuha ning gamiton kining observe, interpret, apply nga method, using this method, so epektibo kayo ni siya nga imong masabtan. So observe, interpret, and apply. So another, so mo ni no, accurate interpretation and correct application rest on good observation. So ang accurate yun nga interpretation ug ang correct application rest on a good observation. Nagdepende yun na siya sa good observation. So ang pinaka-basic yun kayo, ang pinaka-importante din na kayo nga tama agad ang mong pag-observe. Kaya kung pag-observe pa lang ganidaan mo mali na, 100%. Dili ka ka-interpret og tama, dili accurate imo nga pag-interpret ug ang imo pang-apply dili pod correct. So nitabo diri karon kung nakita nimo daghang kay mga Bible preacher, daghang kay mga nagtudlo. Gi-obserbahan nila wala, nilargog interpret, nilargog apply. So don't tell me nga walay sayop dito. So muna siya nga dapat sa atong pagtuon, dapat nag-rest na siya sa observe, interpret, apply sa OIA. So mas tama gyud, mas dako imong i-develop nato may atong pag-observe, yan po nato sa Ginoo nga ma-develop atong observation skills para tama nga pag-observe nato, tama nga pag-interpret ug tama po natong pag-apply. Then kani, so na mga key terms nga itong bantayan sa Bible. So sa pagtanaw ganita sa Bible sa text, mun siya dapat key terms with the repeated or no. Kana mga terms nga ipang balik-balik importante kini buta nato di karon sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him but have eternal. For God, pila ka words nga gibalik-balik din ha. So kung may mga terms din nga gi-repeat gyud, gibalik-balik kanang gibalik-balik mo niya, sometimes the author gi-repeat niya tungod kay importante kay nakasalan mo ni mo unlock the key. Mo na siya mo unlock ba. So importante masabtan. yes, mo na siya nga masabtan, gibalik-balik niya mga key terms. Ikaduha is relation of words. So ang relation sa kada words sa structure of the passage importante na siya. So sa relation of words na siya unsa ang object, subject, object, main verb, mga tenses ug mga conjunction. So importante kay nang di ba nag-eskwela tag English 101, what is a subject, what is an object, no? What is a verb, what is tenses, past tense, future tense, mga conjunction. So importante po kay na sa pagtuon nato sa baboy, mal-review nato atong mga English 101, no? So kani key terms. So sa mga key terms niya, so mga relation of words, passage, no? Then literary form, grammatically and literary, no? Literary structure. Question and answer, climax resolution, and cause and effects. Importante po kaya na siya sa literary form, no? So na siya mga pangutana, climax questions, na siya question and answer, na siya cause and effects. Importante na siya. Then sa literary form niya, sa grammatically niya, sa literary form niya, ang Bible man God is na siya 10 nga genre. So
kung dili na to siya matun-an yun mayong Bible, abi ni magpariha lang tanan, no dili na siya pariha tanan kay is the Bible is literature. Subot pasabot na siya is literature na siya, lain-lain na siya nga book mo bitang kitawag na siya Bible kay Biblios, a collection of books. Dili na siya pare-pareha nga books. Ang epistle is lahi mo yung ganing kag epistle is mga sulat na siya. So lahi na siya nga way nga pagkasulat. So dapat kabalo kaan ang genre kung unsa na siya. Kung dili ka kasabutan na siya nga literary, dapat sabto nimo unsang literary sa epistle. Paano na siya dapat nga masabtan, paano dapat ang pag-interpret sa epistle, paano na to na siya obserbahan. Then napulo na siya ang epistle, mo ni bantayan nimo sa kada genre. Sa 10 genre mo ning dapat obserbahan nimo ang epistle, Old Testament, mga story, New Testament, sa Acts and Gospel. Parables, dapat kabalo ka sa Gospel katong 4 pod. Din sa parables, ang parables ito second of the most kanang gitawag nila misinterpret. So daghan kay kanang mga nag-misinterpret ng parables ay kaduha na siya. Din ang Psalms, no? Daghan po kayo na siya kay wala po sila kabalo sa genre gyud sa Psalms ba. Din sa Wisdom, sa Law, sa Prophets, Apocalyptic, samot na ni number 1 ng Apocalyptics. Mo nila 666 daw, no? Ngano man wala nila nakabalo unsa ang genre sa kada literary. So dapat sabto na to niya kada literary ani niya kung unsa ang kuan ani nga genre kay naani siya ta insakto ang explanation dapat maobserbahan na to ni maayo. Unsa daw? Why should you choose? Then mo niya tong bantayan. Mo niya tong mga sa observation kini mga logical context. So sa logical context importante kana immediate text na niya, mo ni siya no. Sa section niya, major section. So kanina siya no. Importante kana ang logical niya. Then sa grammatical form niya, sa literary form ka, importante kayo mga noun, place, importante kayo na pronoun, adjective, preposition, bantayan na to na, importante kayo na sa katanan. So, katong sa mga grammatical, kabalo naman mo ano mas mga preposition, conjunction, but, when, where, therefore, so, and, dili na siya kay kuan lang, dili na siya kibutang lang din ha, naana siya purpose, importante kayo na sa katanan. Unang, bisan o ka ng mga conjunction na siya, ka ng mga verb, mga adverb na niya din ha, importante kayo na sa grammatical na niya. Then, atmosphere. Ano man ang atmosphere? So, kani siya, no? Sa atmosphere, kanino? Atmosphere. Use the power of your imagination. So, nakita niyo ni? So, dapat yun, sa pag-observe na to, ikuha na to ang power of our imagination. Example, put yourself in the author's shoes. Dapat sa pag-observe nimo, mura kag nitanaw bitag palabas nga imagine din nimo sa kada text. Unsa kanitabo? O example panangitan. Si Moses katong nitabok bitaw sila sa katong mingtabok sila sa Red Sea. So imagine na daw. Sa pagbasa ning karon sa pagsulti na ko din mo karon gusto ko nga imagine nimo nga naa ka karon sa time ni Moses nga mutabok mo sa Red Sea, kauban nimo si Moses, imagine na. So, imagine na nimo? Okay, use the power of imaginations. So, kung makaya nimo, kana, himuon na to na siya, use the power of imagination kaya para ma-relate nimo ang feelings sa author o sa gisulatan. Mo ni panghitabo. So, mo ni nga panghitabo di ay. So, na sa Red Sea karon. So, use the power of imagination, imagine nimo. So, importante kay na siya sa katanan, no? Then, 6 things to look for. So, sa Bible, kinahanglan kining pangitaon gyud nimo ning unom ka buok. Ano sa ngalan nimo? Para man dito ay butangan ba kaya na. Repeated, related, alike, unlike, true to life ug emphasis. So, kasunod ako ani siyang explain sa inyo detalyado kining 6 things to look for. So sa pag-interpret sa Bible, Subscribe guys subscribe. sa pag-interpret sa Bible, kining unom sa pag-observe ang atong pangitaon, 6 things to look for ang repeated, related, alike, unlike, true to life ug emphasis. Sa next nga mga video, explain ako ni sa inyo ha, para mag-good ay mga observation, kining 6 things to look for, kini rin mo pangitaon. Every time nga mubasa ka sa Bible, kini ang i-repeat, unsa may i-repeat, unsa may i-relate, unsa may alike, unsa may unlike, unsa may true to life, unsa may emphasize. So, sa next nga mga video, explain ako na. Thank you, God bless, to God be the glory.